pa din nasabta na ana ta sa 2 Samuel chapter 12. Kani nga chapter mao niyang naghisgot og konfrontasyon ni propeta Nathan og Haring David human sa pagpanapaw ni David kang Batsiba og sa iyahang pagpatay sa bana ni Batsiba nga si Urias. So gigamit ni Nathan ang usa ka sambingay na kuan na ay kanang adunahan nga nangawat sa bugtong nating karnero sa usa ka kabus aron i-ilustrar ang sala ni David. So si David nga wala nahibalo in taon pati pa niyang laguta mipahayag di siya nga dili gito kinahanglan gito siya patyon panumpa gyud ako sa Ginoo sa dihang giingnan siya ni Nathan nga ikaw man tong daghag asawa nya imo pang gikuha si Batsiba nga si Uriah usa ra iyang asawa gikondenar siya tungod sa iyang gibuhat. Si Nathan nagpahibalo ani nga tungod sa imong sala ang moabot ang katalagman sa imong panimalay. So bisan naginuso si David, grabe ang sangputanan sa iyang mga buhat. Nagbalik ra pud sa iyahang mga anak no. Tapos bisan sa hugot nga pagampo nagpuasa pa ni siya no. Pero ang ending namatay gahapon ang iyang anak ang Batsiba. O kaning